atong paminaw ning pastor kay matod pa niya, regardless daw kung kinsay nagtukod sa simbahan, di daw magmatter ato ang paminawon. Ang imong pundok or ang akong pundok, bisag karon pa nako ni gitukod, it doesn't matter at all. Bisag karon pa nako ni gitukod. Kung ang akong mga pagtulunan sibo, haom, uyon sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Ato sang putlon makadiot. Unsa may imong basis o kinsa may imuhang proof or witness nga kanang imuhang pagtulunan insakto na o gikan na sa Dios. Ikaw ra po'y mo claim. Ikaw ra po'y miingon nga sakto na ang imong pagtulunan. Self-serving man na nga mga statement. Ang gitukod sa tao, ang gitukod sa Dios managlahi jud na. Kay ang tao bakakon samtang ang Dios matinud-anon. Giun sa man nato pagkibalo nga ang imuhang pagtulunan nga imo rang tinukod walay bakak ni ana. Padayon nato mga kaigsuonan. Kana mo'y basihan ang pagtulunan. Dili ang pizza kanus gitukod ang sikta. Dili kung kinsa ang gigamit sa Ginoo sa pagtukod anang simbahana. Ang kamatuoran, imo kining masayran o imo kining mahibawan diha sa iyahang mga pagtulunan. Kung kini nakauyon ba, nakahaom ba, nakasibo ba, parihas ba, kang Kristo ba, ug sa mga apostoles kini nga mga pagtulunan. Kana So dali ray pag-ingon ni ana bisang kinsa mo claim nga ang gitukod nila nga simbahan subay sa gitudlo sa apostolis, subay sa gitudlo ni Kristo. Bisang kinsa. Kining 50,000 kapin nga narehistro sa tibuok kalibutan nga lain-lain nga simbahan nga gitukod og mga pastor. Ni-claim ni nga ang ilang pagtulunan subay sa gitudlo sa apostolis ug kang Kristo. Puros ni sila ni angkon. Apan usa lang man ang kamatuoran, ang gitukod ni Kristo. Ingon si Kristo, ikaw si Pedro ug sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan. Dili mga simbahan. Og kining simbahan na iyang ubanan sa kanunay Mateo 28:19-20. Ug dili ni malumpag, nagpadayon ni sukad sa iyang pagtukod ug hangtod karon. Mao ni ang kamatuoran nga dapat pasakupan sa tao. Dili tong gitukod lamang o niya ni angkon nga sila tinuod kay nagsubay kuno sila sa tudlo sa apostolis, ni angkon nga sila mo'y tinuod o sila mo'y gitawag o nagsunod sa doktrina sa apostolis, kay dali lang ang pag-angkon. Busa kanang imong gisulti pastor, dili o kana dili siya madawat sa tao nga mogamit sa insaktong lohika. Ang madawat nga kita magpasakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo, nga mingon si Kristo, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Even the gates of hell cannot destroy it. Unya ubanan ni Kristo. Unya kanang simbahan gihatagan man na sa Espiritu Santo. Sumala sa San Juan 14:26, si Kristo miingon, ipadala ko diha kaninyo ang Espiritu Santo nga mao'y magpahinumdom o muhatag kaninyo sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Mao na ang tinuod nga simbahan. Mao na dapat pangitaon sa tao. Dili nang miingon nga dili magmatters kung kinsay nagtukod nining simbahan na unsang pitsaha. Magmatters na pastor kay palpak ng gihimo o gitukod sa tao. Samtang ang gitukod sa Dios iyahang gihatagan sa balaang Espiritu Santo. Mo na atong komentaryo, digan salamat o paki-share mga kaigsuonan.